May hapon guys, ni ano ta? Ni ami karon kauban ng mga classmates si Gloria o si Bibing. Ato ang himuon karong hapuna ang budbod. Unsa man ning budbod? Budbod ni siya nga pilit. O magpasalamat pod mi sa amo ang host karon si ang Ana og Mr. and Mrs. Alan Cosep sa pag host sa among paniud to o among paglaag karon. So unsa man ning unang nga process sa paghimo og budbod? So ang unang nga process nagkagod dayon giluto to ang katong pilit dayon pagkahuman naanay tuno mo ni siya ang amo ang sapal sa kagod sa lubi. Dayon, kung pagkahuman na luto to, ang katong niluto nga pilit, butang sa gihawa sa kaldero og ang katong iyahang tuno, gipabukalan. Pagkahuman pabukal sa tuno, gisagol ang pilit nga nilungag o gitimplahan og sugar. Gibutang sugar, di ba? Oh. Dayon nag-andam og kaning hinalob ng dahon sa saging mo ni siya hinalob guys. Dayon pagkauga na to mao to siya ang nahimo nga ihaunon. Dayon mo ni ilang gihimo guys karon. Ilang gi-transfer sa kaning kawa mo ni ang tibuok pang biko dayon gi-transfer na sa dahon kay budbud ay sorry guys dili day biko dayon ilahan ang gibutang sa dahon sa saging hinalob o gilukot-lukot tanawa si Gloria maayo kay mo lukot-lukot oh. sorry si Ana murag giugay-ugay joke. Expert kayo sila. O, ano yung mga classmate ng mga babae sa Talusan National High School. Batch 92-93. So, plus si Ana, ang misis ni Alan. So, mo ni siya ang himo na mo karon. So, unya guys, pagkahuman ni mo ni ang finished product nila. O siguro pagkahumanan ni ato ang i-feature unya. So mo ni ang ato ang mga proseso sa paghimo og budbod alang sa Raymond Bagunok Channel. Mayong hapon, daghang salamat.